So sa ka out. It's cold here in the city. Always seems that way. I've been thinking about you almost every... Maayong adlaw sa mga suking tipaminaw, niningan dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi ni nga akong sugilanon. Tagualan ko sa pangangam Mirna. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog tawid nga nagkuluhan. I'm sorry. Thinking about how sad it feels all alone again. I'm sorry for the way things are around here. I'm sorry things ain't what they used to be. I'm sorry for myself. Can't believe you went away. Friends all ask about you. I say you're doing fine. I expect to hear from you almost any time. But they all know I'm lying. I can't sleep at night. They all know I'm dying deep down inside. I'm sorry for all the lies I told you. I'm sorry if I never let you know. Can't believe you went away. I'm sorry if I took some things for granted. I'm sorry for the chains I put on you. But more than anything else, I'm sorry for myself. Living without you. RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon mao kining usa ka ginang nga taga Maasin Leyte. Ang atong matatampon nagdasangan nga Mirna.
Dong, dugay pa na. Mana? Oh. Ano mo ng bata? Hindi gutom tingali. Buat ini mo pakan Wa mo kaon. Gipatisan naman ako ang kanon. Wa may sudan. Mapalit ko. Aron mo kaon May kwarta pa di ka. Una magamit ay bugas para unya. Wa. Mangutang ko. Bayaran ako sunod semana. Kung may ibayad ni mo, ang kay trabaho. Nakahangyo mo ko nga mupahinanti sa gitrabaho ang bahay ni Bay Seryo. O makasugod ako sunod semana day. May kabahin na tayo sa itong utang. Unya, ang manana. Unsa naman? Maulang gihapon. Balik na sa uno. Mangutang na sad aron makakaon. Gipulaan ako dyan ay. Nagkadako na ning atong anak pero maulang gihapon ng atong kahintang. Day, naningkamot ba ko? Pues kuwang pang inong paningkamot. Napaibungbong na to ay. Usbon pa naghuyop og hangin maglupad na ng tanan. Kalitsip yan ang kinapuhi awi. Sabi na kong maluwas na ko sa kalisod kumaminyo ko. Samot man noon. Kadit lang, Nana. Day, uban akong among masun. May da akong isda, ato sugbaon. Palihog na ng kuglong agog ubay-ubay, be. Bay Ramon, mauni ang akong buutan nga asawa, bay. Oh, gwapa ang bigay kasawa, bay. Buyag taon, bay. Maubit akong gigwardyahanin akong maayo. Kadiyot lang, ha? Yato sa akong isda sa kusina. Day, palihog. Sir, dali, sir, gayon. Pasensya na sa among bahay, ha? Sir, good. Urang tag na isto, anay. Sinsya, na inumig gamay. Kuha nang good. Kami palabi. Palabay na sa uwas ba? Mayo kayo okay, Ray. Mo asawa nga dugay kang mauli. Diyan ko sa asawa. Iuban sa lain. Uy, mao ba? Usa man, magpalitag soft drinks para nimo. O dungagan lang nato ang baboy. Karon ato masugba. Ay, ayaw na lang, uy. Maikog ta nimo. Ikaw, daraw. Kabagal sa iyong pitaka. Dekan kayo si kwarta. Dirang ako sweldo karo si manahon na dayo. Gikuhaan din ako kuan, utang sa tindahan dito sa Rabuan. Maura ni. Palitan ni bugas, nya gatas pas bata. Sabon o guban pa. Wa na. Hurot ni. Sige lang, day. Matud bang Bay Ramon, human kuno sa bahay nga mo gitrabaho karon. May lain kuno ming dako-dako nga project. Nasa ato pa. Dili ko mabakanti. Oh, maayo kun mao. Nang man ako pamalit sa among kinahanglan. Nakatingog na kog bugas. Diyan na say buwad o masika. Ibutan na yun. Pauli na ko. Kaya tingaling nakilak maroon ng bata. Uy. Oy, Ramon. Ikaw man ko di ay. Nangumpra na kagikan? Dali. Sakay. Yatod kasi niyo. Ay maikutan ni mo, uy. Ayun na lang. Walang taglaing tao, eh. Dali na. Baklay na. Bahala ka, ha? Di na lang ko maikog, ha? Wala, uy. Gida pa man ko nimo dinis kantanan, uy. Yato na lang ako nimo sa amo. Bawa ko nga, huwag pa kang kasyat. Sa magpabugnaw ta. Bin mo, lami ang ilang halo-halo din eh. Nya, nasintagan nga kapilian nga mga pagkaon. Sabi mo, ganahan mo ba? Bisag kung sa'yo mo gusto. Pagpili lang kung sa ganahan mo. Sure ka, ha? Bahala ka. Mag-order kit ko.
Oh. Kapoy. Day, sige na good. Aron mamabdos na sad ko. Nya sa man ikaw man. Madugangan ang atong anak. Nya sa man may kagasto ka. Day. Katugi oy. Kadiyot lang. Uy, Ramon. Hala, wala ba din niron si June? Tuwa sa bahay sa iyang igsuon. Mao ba? Nagdaraba kog adobohon nga ulos baboy na. Dali, dayon. Salamat ha. Mataw-tawran para ba to si June da? Ako na lang sa ning lutuon. Igo sang mabalik siya. Tabangan natin ka. Anaw din na pagluto. Oh, lapuaan. Unya, asin ragbitsin aron crispy iniglunod sa mantika. Yayang bedyon re. Kasawa siya og gwapa niya. May pagi magluto. Lingkod lang siya, oy. Kay mulagsik ra ba ng mantika, ani? Ali sabi. Tupad sila kong lingkod. Ha? Yayag yung bedyon eh. Lami pa kay Camille. Ako na gabi. Unsa ko na istorya hamon? Ikaw ba? Kumidya di, oy. Tidak ko dito eh. Tinudan niling ako na. Kinahan ko rin mo. Naibog ko rin mo. Sa una pa lang pagkita na ko rin mo. Kung sabto na ko rin doon ihatag ako ang tanan nga huwag matag ni Johnny mo. Ramon. Salamat nga. Kikita ang ginako man. Ramon, kadiyot lang kung magsulti una ka. Hindi na. Hindi na minam kay kulit mo. Oh. Ramon. Day, dagalay ka kinumpra. Nakakwarta sa gamay ko. Ninda kog mga bisan unsa sa katalog. Tugihana sa kong asawa eh. Ay, sorry day ha. Kung mao rin kinabuhi nga akong mahatag nimo. Unsaon nga wa mo taon ko'y grado. Pero kutob sa kong mahimo. Dublihon ako ang akong pagpaningkamot day. Aron mahatag nako nimo ang inyong panginahanglan ni Inday. Mahal kayo tika, Demer. Kamu sa atong anak. John. Tuo day. Nang-apply kog suway og welder para sa gawas. Wasin pag madawat ko. Kung swertehon na, dili ka na unya maglisod. Makapaayo na tas atong bahay. Makahinay-hinay na kagpalit og appliances day. John. Suwayan akong kabot ang imong pangandoy day. Aron dili ko nimo biyaan. John. Anong ka? Dili na ko naman. Undang mo tanan ni. Nagkonsensya na ko. Karoon na lang. O naman, may gusto kang palitan? Wa. Pero gusto na kong magbago. Buhutan kayo si John aron ako lang binuangan. Basta naman mauna niyang katapusan na itong panagkita. Magpuwag na ta. Ani na dong, naluto ng pinirito ug utan. Mga una ta, samtang init pa ning sabaw. Wow. Ang agud na. Pero way mulupig ni mos kalami day. Bisan maldita ko. Bisa na. Mahal ka. Jun. Jun, pasaylo ako. Day? Pasaylo ako. Yan naman ka. Kahit magkakilap.
Muparat ang imong utan ron. All Tuan luha. seems like Sugod karon. Maningkamot ko. Nagkahuli pa lang ako mga pagkuwang ni mo, June. thinking about you Mahal sa kayo ka. almost every day. Thinking about the good time. I'm thinking about the rain. Hinauta nga kakuhaan ni obligasyon sa ubang mga asawa nga dili maayong magpadata sa tentasyon. Dini na lang kukutob o dagang salamat. I